Sige karon. Ikaw na. Sam na ko tawag dili na Elvis kay I wanna have my own house. You know. As in, gusto na ka magano? Yeah. Pero makaiba na. Solo lugar? It's okay. Wow. I can live with Sa'yo my mo dog. gina-imagine? Sa'yo mo my gina-imagine cats. ka ng... For actually... Living alone. Living alone, ana? Dili Tapos uy, dili uy. na dog, tapos Dili nag-inom-inom sa yate. So ka Catherine Bernardo? Gusto po kung anak ko'y partner for life. Like, no, kami ra yun. Then, Amin ako din nakaganahan ma-in love. ginahan ko din ka ng magbasok-basok. Di siya sa mong gawas ako, gansilyo, dayon ko. Ana! Grabe ka. Uy, yes. It's my dream. So, gaselos na ka magtanaw sa kanang na mga couple. Oo. To be honest now. Yes. Bitter ka, bitter? Ah, dili naman bitter ka ng ano lang. Yung ano siya ganun, magbulag rin yapon mo. Anay mong una-una. Lamit sa gid ko ayo man kanang kung ano gitong lohon man sa gid uy. Ngano sila ra may gakalipay uy. Asa mga kuha uy. Charlie nga na ba? Seryoso? Nanak ka, nga medyo ano na. O kan pag makita ko kanang happy man ko, makita ko feeling na ako, murag dating na ni siya. Hoy, wala pa oy overstand. Baka remember ka mga past na tong episode, murag di gyud siya, murag okay ra ko. Nganong karon pinaana no, naman. ano may lang. nagparamdam ka kaya mga Nakadumdum posts. ko nga naman, di ko pang Android di ay. Oo, basta hindi nila may itabo tungkol sa sagitag inarty ba. Charis. Mo nagingon nga umpaki diri. Mo day mo mga posts sam kay mga hugot. Uy, wala man, di ay. Ay kabalikon. Wala man. Bago lang cons, bago lang. Siya gi-post. Ay, wala. Kung hindi ka gusto magbago. Feeling na ako na. Dili ato-ato ra man ni wa man poy naminaw. Di man may kapamilya. Gusto makipagbalik imong Uy, simpak ko wala dili. Nagparamdam siya no. Should Nag-PM siya sa imo nung naka-brief ra no. Should Or na mo yung mga video sa una no tayang giris. Simpak ko. Uy, wala oy Ginoo ko. Wala ko ipangarap nga magbibahat babes. O tanawan na naputay la entry o. Anli galing. Anli gani. Salamat kay sa pagpangga te. Si Auntie Ginoo ko. This year na ba na mong gusto may tabo? Dili po rin. Agad-agaran lugar. Wala, hinahinay lang. So mean to say si Sam is ready now for like dating? I'm open actually. Uy, nalipay ko. Always remember nga akong pangunahon sa inyo is your mental health. Mo lagi ni uy animal. Mura gyud na. Ako kapila na gyud ko ni sa niya. Pag mga absent galing mo, mamakak lang mo. Manawang ka lang. May pamuyo mo nga sir. Sorry kay sir kay kitabangan kong lalaki. Gabi sir. Uy, grabe gyud kay sir anang simbak ko. Na-worget gyud sir. Talisod kay lakaw sa my god, mapakpag gyud ko sige pa. Please inang lalaki nga. O na-sponsor na ko para snacks ninyo. Simbak ko lang. Lagi. Kay kumingon si Drew karon nga ang iyang bana mo ra giuhaw gyud. Kay gusto niya para mabuo na gyud tanang non-stop gyud ba nga 3 days ba. Kana bang mo pahuway ra gyud mangutot. Mo day naka-chat si Cons gahapon gusto na kamukuan. Tagaagbiramak. Tagaagbiramak. Kasi mo mental. Concern ko sa inyo because ako seriously pag ang tao happy dayon you guys are second na gid ng delayed ang sweldo. Magdipwede sa kuang. Wala mi pang check-in. Chai lang. Iatag akong debit card. Iatag akong debit card. Kung may ka nga cons ka nang magkuan bibi mag-motel mi sa kong bagong bayo. O sige, di. For your mental health. Bakosh! Imong kalipay, among kalipay gyapon. Busy pa. Juanito. Dadating tayo dyan. Unsay imong ginasilosan sa karong nga panahon na? Same way. Ay, actually, dream man to. Murag hadlok sa kinamino yung asawa ron. Number 1 niya nga fan. Dili. Ang akong kakasilusan, kung nakoy makita nga friend nga nasa balay before sila nag-anak or nagminyo. Bali nauna ang balay. Kaya mo may wala sa ako agad. Murag kakasilusan, especially katong nakoy barkada karon nga shoutout kay John Marl. Kanang gipost niya ba nga yan nakakuha kog unit sa Uptown then wala pa sila pamilya? Na siya na siya wife pero partner na buros iyang kuan pero na sila balay actually.
Oh. Nagkamulo na ba may pasilabay na. So you're telling us na mas may tong una tanang balay Oh, na, hayabo. mo lang akong kuan, mo lang Asa man na katong panahon? No, nang tala na katong nisulira kung mata. Kaya lang gyud kay murag siguro ano no, dali siguro kayon gusto sa konsep mo dali mas kog minyo siguro kay ngano wala pa koy balay before ko Hala, na ba. nanay doubts mga igala murag. Dili, Nanasa sa mga period nga murag tama Dili, pa ba na akong gisudlan. Ala lang kanang masuya lang ko kay na sila iyon nga kuan. Sila iyon nga balay. But seriously, kidding aside. Kisa bagoy pamilya nga I mean like nga gusto mag like ra gyud ang own house. So nasuya ka karon ni Drew. May pa siya ni Drew na siya balay. Hindi man ako. Tapos nangandiis lang din sila karon para lang yun makabuo. Kinahantuan na nang hindi Oh, Nangandiis. nangandiis na nang lawom na Nang gyud laon lubot. mas samput ba? Tanaw talaga dinuot mang yun na oy. Try lang. Karelate gyud sa mo. Bisag asa na gud sila Oo, dito naman to sa panahon. sala, sa banggira. Oo, kay naning kamat tulog mi sa una nga makabuo mi. Wa mang gyapon. Layang na buo. Sorry, pasensya na. Pasensya na at inutot ko lang pula. Charis. Diatab sa gitsi. Oo. Ang sarap parang chicken pag ingani no, sabaw-sabaw and grilling. Actually. Dili sa office lang pero may no. Dagan na kay na magpubliki na ta sunod mga resort na ta Boracay, Da. podcast, mga tana. O ikaw Tony Drew, unsa ba imong kasilosan sa karong panahon? I was thinking na simple no, but since you're talking about houses yan na. Da. Ay, Sounds ano so ako? sassy. Sounds so sassy. Ako kay car. Gasalos ka sa di man sige nga. sakyanan. Pero I hope nga napoy ko nga na kay nga no makaabot bi sa terminal gikan sa mong balay mga isa pa ka kilometro. Seriously. Muna situation nimo karon sa mga karong panahon? Yeah, kapoy kayo gasto kay mag-fetch. Fetch ka per me. Sa ako ba to? Dili said always. Di mo mas okay nga mag-commute. Sa ako apod nakaingon pud ko nga gi-calculate na ko ba mas makasave gyud noon kung mag-commute. Pero ang akong kuan man gud is the convenience. The convenience man na. Tama. Ana magina. Like dili ka mumata 2 hours before your duty kay wow mura bayag gyud sayo. Kay ko man gud na Mo ba? Kasayo gid ka? Pag sure dia. Asa gid ka gapit-apit. Nasayop ka, attorney. Wrong stepping ka. Watch with your words. Di na mao. Tama. So, ingana ba dili ka mo sayog 2 hours before your call time. Kay para lang gyud di ka ma-late. Kasi ako ito, Okay. kanang sa sige na drive. So, wala ko choice magpalit. Mapalit si Kuya. Next year ha, muna akong mga pa-prices sa Christmas party next year. So ito mo, balay, imo, Sakyanan. sakyanan. O sige. Kaya sa ako, sa sige na drive, bag sakyanan. Like, ka Sir Bernie, kasi makadrive ako sa ay. Ito po sa family ni Emily. Oh. Kung ako ba, murag, gasto ba'y kapoy ba'y kung nasa sakyanan? Basta gyud. Una-una ba? Ang pag-maintenance, yan na ba? Ang maintenance ba? Ang Watching my father bitaw nga sige change every now and then. Oo, Murag, kana. hasul kay gasto kayo ligid pa lang 8,000 huy. Mao ko na. Nagtipid pa ng 8,000, nagtipid pa na. So, Ang Wala lang. ultang karon tagpila. Muna mo karon. Dili ba ka kanang nay mga buros na di pa kana. Sa na. Pero wala gyud ako siya ngayon. Wow! Manang mo to daw na mabog. Wala ko nagpugong sa duy. Gusto na pero dili lang. So sobre samot gini magkaupaw-upaw niyang bana ron. Kay napay balay tapos kailangan pa mag-anak. Iyon na Grabe yung tito. Saan si Paolo pa naminyo na upaw na. I love. Moy te may landay kung minyo mamaw Tala si Cons. Ano diri? Ano sa likod? Ikaw na sunod si Juan. Sa Nako. So, yeah. Anyway, so mura to. Ikaw. Karon di ko puy musta ako sa politika dito ako istorya politika ron mga panahon na kay lamira pa akong pagkaon mga igala. abas. Siguro well, I'm happy sa akong sitwasyon karon. I'm just really happy nga ako mga anak naka-eskwela sa private school, so I'm grateful with that. Ginahatod na nako akong katong mga kasuyaan nako sa high school, nagaka-provide na nako sa akong mga kids. So gipalitan ako mga Jansport tagduha sila. Lovely. Lahi lang sapatos, lahi ang PE, lahi ang depende silang mood silang sa Monday, Tuesday. Pero siguro ang ako lang siguro kana bang
gakaselos ko anang mga pamilya nga sige og travel nga nagi sila panahon nga mag-rest. Akong wife every night, way katapusan ng labada bay. Imagine 5 mi kabuk every day. So kung maghubo mi sa usa ka eskwelahan kanay mong gilakaw karon so 5 ka pares na po ng up and down apil medyas api brief. Tapos mag-ilis mig pangkatulog. So morning na po na ng ilisan. Grabe bay kanang walay ano ba? Walay puas. O tamay ta nagkamulo kag laba, mulihok pud ang mga plato. Di man sad mulihok ang mga plato. So ang mga plato, ang mga hugason daghan gyapon. Tapos siyempre kamulo kag hugas, may tana ang mga bahog sa iro ana. Tapos si Mrs. na tanan na trabaho. Ta ako bisag na ako sa balay, siyempre ang trabaho na pagyapon laptop, nagyapoy kana ba. Kano say makaselos yapon magunaw na tong mga tao nga mag-picture, mag-selfie. Tapos na ay mga nasa mga hotel, mga resort or family nga nakabakasyon lang. How I wish. Di na ta mag-post o mga kwan na. Lagi, murag na konsensya ko. Lami kayo yung mga leche mo. Try lang. Ay, recently, grabe kita ko laaga. O bitaw nang namawi akong lawas sa itong miagi na may racist sad lagi. At yung mga impasugong kalami nila, oy, nagpicture-picture, ana. Tapos napasya ito sa mga resort nga itong na yung mga slides yung mga sabi yung grabe ba. Ang isa, nag-travel og Bohol. Bohol. Ay, sa ibit na miya, sa ibit. Lamia kay sa ilang life. No, nag-celebrate silang anniversary dadto no. Wala actually, wala mi nag-celebrate sa Bohol sa among anniversary. Sa barko mi nag-celebrate. Kaya on the day, mo tong paglagyan na mo tong anniversary na mo. Pero abot sa Bohol, wala na. Gasto na tanan. Celebrate yapon. Tapos, mo tanan ko. Gaselos mo kung kwan. Alias ako day, magselos ko kung maayo kay mo English bay. Ay. Kanang the way mo, the way mo explain mo to, the way mo ayang pronunciations. Insecurity na ko na. Oh, Yeah, really? yeah, Do you want me to? Samot na ko. Remember last week, kuan ko final, say term to me? Interview? Final deliberation. Ha. Panel deliberation final para sa akong kuan. Graduation karon July. Ito yap to For my AB communication. English speaking fracture. You know, I've been in communication for almost 20 years. And sa akong ginan akong asa ko na tao. I born. Katawa ko si Ella. Dili, kabalo ka, okay lang tanang nasayop ka, tapos nakabantay kasi mong sayop. Yeah. Kaya pwede ni mo nasap ng, for example, I shall born. I shall be born. Okay lang tanang nasayop, kaya mo na correct. Ang problema, wala, gyud. So, parang nilampas lang. Alam na si Mrs. B, say I born. Confident pa ko sa I born. Gabo ko sayop sa last week na itong podcast cons. Instead nga, resent your family akong iingon kay relent. Kasi relent. Wala mi na. Kabalo ka, one day ko na bother ato kakomento na ko sa ato ang podcast. I meant resent. Wala mi na bother kay umi kasabot eh. Magbibok. Nag-post ako sa Facebook, ingon ko nga, may galing kay nay nag-donate sa teacher sa ilang bank mga bank. Oo. Kadto kwadto. But ayaw pa naman pag-utrog tanong ba yun? Usay bank ko ba? B-U-N-K bank. Sorry, tao lang. Si Sir Juan kimuhatag lagi ukuan ba? Among punta ma. Di ako mag pronunciation by ng tinod ka. the way mo explain mo nang klaro ito kayo. Kung siguro sa atong panahon sa elementary na pa YouTube. Kana. There's no problem right now. Yeah. Nyak. How come? Ang serious good ako na ngay kim English ba kanang pero nakoy na classmate sa STI sa una. Lay yung English ba yung mga British accent siguro. Yeah. Tapos napagig ka ng mga uncommon words. Kana gyud ba? Kita mga basic words naman to. Run, sit, roll. Wala mga lain words. Kaya makagwapo yun ang kwan ba? Tinod. English. Kabalo ka, isa na sa ako ang wow factor sa una kong mangita. Idol na ko ba mag-English Dan Mejia. Tag-iya sa Demetrius. Yeah. Alam mo yung term niya, gusto gina ko na ginakapi karong
just to just to turn the lights on. Mo ta yung term? To- Basta bara-bara yan nato yung but just to let the lights on. Kay bara ngayon pasabot ba nga gipadayon lang gyapon namong negosyo para lang gyud mapadayon ang nalang gyapoy ana ba kanang mga idiomatic mga idiom ba wala magutaan ng mga idiot maguta. Ako tama ka. Muna kung siguro ang problema mo na to ani. So ga-English ta sa school pero 20% ra gyud ka nara ka sa class pero paggawas nimo gabi saya gyapon mo. Samo ta dito ka sa barangay ignon man mag English man ka hilas bay tawag. Di pres karon sa ilaha na sila sa school English. Ang mga gawas English, mga friends nga gathering English. Oh. So medyo mas dali sila makasabot or mas Bisaya man daw mo yung nila. What? What, where, how? We are Englishing. We're Englishing the house. So gito kung sa tong ako pinakasayop, you what's that? You pepper the pepper? Pepper na oh my God. Pero tama ka ba? Tama. So, selos kay ko sa una ng mga host sa una nga sila R-Funk. Si sino pa nga yung English speaking kay si Pro Voice kay sa una sa wedding English speaking ba na sila. So that's why wala yung koy booking sa unang mga kasal nga hosting kay English speaking man sila ginalook up sa mga English speaking R-Funk ano. May na lang kay nauso ang comedy. Na male stand up ko dito na lang ko dito na lang ko nag-focus sa sige go stand up comedy na lang daw may galing kay ni Patok sad tama magselos ko sa karon na kanang mga tao nga dali ra makatulog very Ay, asin, cons? Di ba yun ka sa una? Di ay gabi ko lang. sa una pero karon lately kanang 11, 12 na. Okay. Ay, you mean arang ko makatulog na kung na ako tungod yun sa stress by dagan kay kuno naon. Gadagan ko murag pong uga session. Murag pong ko gaadto sa mga national high school. Katong hosting, murag pong ko ga-decide kung unsay buhaton sa program sa Christmas party. So mo nang mag-take og stress tabs kay unsa sa iyang effect kay murag ka sleepy, katulgon ka. So makatulog lang ko ana. Labi na gabi nga wa ko giabayan sa akong asawa. Wagi ko nakatulog mga launa na kapin. Mata-mata. Milk cons, dali ka makatulog sa milk. Milk? Yeah. Sa man breast milk. Tanak ko. Lovely. Very lovely. That's our topic earlier, di ba? Breastfeeding. Great. Si Juan ana naman si baby. Sa left. Sumako sa right. Talaga, unsa nga may kanang powdered milk? Any milk, fresh milk, powdered milk, it works for me. Abi na ko mag-count lang. 1, 2, 3, 100. Masters ko ba? Masters ko. Okay. Ingani, wa mo nagselos sa mga nagtanaw. Nga 299 ra siya. Tapos lami kayo. Nanay sabaw, nanay ko ha. Wa mo nagselos ana. Bong as in. Sometimes gaselos ko sa generation now compared sa atong generation before. True. Pwede. True. Sa ato, Pwede. cons? Sa ato? Sa imo, sa Mga mo. sa Mga walang hiya. 5 years may tunggap no. 5 years. Sa akin ng high school 2006 ako 99. Hala oy, so high school ko daycare pa ka. Ayun tali. Ba? Mga element Ginoo ko. Si Elvis ato gadagan pag tabi-tabi kang itlog. Diya sa may Carmen. Baba. Di ba? Pero gakasuya ko sa ilahang like for example now doing business before o doing business now. Sa una maglongganisa magbuhat maglongganisa ni Lingling. Di pa ka sure kung mahalin ba imong 20 packs. Karon at least man lang kay pack picturean nimo mag-order na sila. So ang imong buhaton is automatic na siya. Nga automatic na siya nga nanakay halin. The power of mga lugay man mahalin sa una. Dili makakabalo kung kasi may order. Mag-text pa ka. So ang ending hapon na. Magbuhat ka hapon na bayot. Oo. Ngayon lang ka, wala mo kwarta day, utangan na lang day. Kaysa bit-bito na mo. So ang ending, di ka na mabayaran. Mag-atang ka sa portahan, sa payday.
Asa man siya dito ni Agi sa likod ni Lukso. Oo. As in, kung siyagi po mo, anak. Na. Nabiba. Kanang, magbitbit ko siya, naglunggani siya. Tabugat kaya 20 kilos. Wala tuot. Hindi ko kabalo kung mahalin man o dili. Karon, at least, per order, o mag-order, at least ang imong gibuhat, sure na kang halin. In fairness to Shopee, tanawa karon I'm selling purple nga corn ano. Dali na kayo pag order, imo ra i-process in fairness igo na nilang kuwaon sila na magpack sila na magpadala. In fairness to the app. Di pero sa una nga kailangan juga friend, musta na friend. Paliti ko friend ani friend. Correct, no? Good. House to house, good ba? House to house yun imo. Sa imo mga relatives ang pinakalas, utangon na sad. Correct. Di na pod bayran kay kuan. Dugay kay makarulyo. Kay dugay ya kana yun ang ROI. Ba? So lisod kay siya. Lisod ipamaligya, lisod ipaningil sa una. Karon, lami kay paningil karon kay hadlok man i-post. Oh, may uta na. Sige karon. Sige karon. Magawas gid yung mga naong karon, di mo mamayad. So, ang generation pero kaya lang natingala na po ta tungod sa ka-easy silang generation karon no. Pero mahinang nila lang po sila no. I mean dali ang depression, dali ma-depress ha? Ana lang na-depress na mo kita. Kapil na tagila to sa gibunal-bunalan na ta sa bakos. Gignon patag bati tag nahong pamata ma-depressed. Ay. Tungod man good kay super advertised na ang lives sa tanan. True. It mo na ang social media kay grabe siya og kanang factor gyud nga naka-contribute sa super di man siguro uban nga depressed pero kanang sadness bitaw long term siya nga sadness. Pareha sa ako ang gibata. Siya na pwede mo siya. Mao di. Murag lain ang epekto sa pagkaon. Kabalo ba ka nga? Nakuyawan ko kay nakipag-meeting man niyang papas ako, nakuyawan ako, di siguro masulti ni Drew nga. Muundang lang sa siya. Napugos na siya aning podcast, tapos depressed day siya ba? Gusto siya mag-stop, mga siya sa mga kabukiran. Lahi rin ang topic yun sa iyang papa. Abi na ako. Oh, ikaw na, lastly, wala na kailangan kasilosan, balay, love life, karon. Kung kasilosan na lang yun. Is to fully become a woman, you know? Yeah. Kung given a chance, kung kay budget, gusto ka magpaano? Yeah. Sex change? Yes. Gagara ka dito yung konti. So, pagkuhag passport. Pagko- Asa may pinakabarato ron? Thailand? Oo, Thailand. Sila. Sila yung pinaka-expert? Oo, sila pinaka-expert. Guwapo porma. Oo. Gwapong forma. Pila daw yung budget daw, daw karon day? Kung gusto ka, o kung gusto gid kag lami gid siya, then quality siya. Oo. Depende. Kanang way labit-labit. O kana, gusto ko, kung gusto ka pang baby, oo. May 300. Oo. 300,000? Yes. Perfect na lugar na. Lami na, Russian na siya nga kiwing. Ha? Russian nga kiwing. Dali country Gamink-mink. No. Ibutangan naman siya nagmartayulit na. Mo ba? Kana 300,000? 300,000. Kung murag putyo-putyo lang, Ay, lain to siya. naitag 50 mil lang, ana. Edad sa 50 kutukapin. Ayaw na lang. Nanay Renko. So kung ikaw given a chance, kung naay budget or naay mo kan, magpa-sex change ka. Yes, oo. Mo ba? Mm-mm. Di na makaya ding ipit-ipit lang. Dili na makaya. Kung ikaw na putol. Naunta, no? Ikali ron, takadali, no? Muragan silyo lang dayon ba? Ano ba, ang putlon lang ba? Tapos iyan na din sa kandila. Taana na ako na tayo ba? Murag ka nang ikot, mga putlan. Ano na, Ana lang dayon. Yung nga na ron, takadali ba? Mugnaon ko man, ay pretty pa kaayo. With ribbon pa. So, last lang ako ni question sa imo sa imo na na-mention. Pero mugay pagyapon na sa may smetog pagyapon na. Not fully. I'm on HRT, hormone replacement therapy. So may ka not fully, so wala barog siya. yapon, pero Maglisod yun ka. Murag mangita pagit ka ng todo inspiration. Oo. Todo inspiration or todo performances. Ana. Tungkol na sa tambal. Sa tambal Yes. daw. Sa hormones. Chuchu. Yes. So if given Wala a chance kay libido, wala kay mga ingana. ay, na ko iparapol sa Christmas part na balay, sakyanan, talivave. Talivave ka na. Lovely. Same na ba ang kwan? Same na ba ang jealousy o kwan? Kayang insecurities? Ana, kay ano man, because when you say Pwede, relatives selos, gamay. kaya kung ano siya,
probable cause is low self-esteem, di ba? Kung insecure ka, kayo nga na ba gyapon. Naka-insecurity, Brad? Dagan bang? Sa Unsa man? sa photography nga skills. Anong wala ko na uban nga mga maayo kay bitaw nga skills kagayan. Hindi na ko kaya ng inana bang. Ano mo? Or nganong wa na ko na eh? O may something na. Or maybe you have sa tanang English lagi ba? Gisugdan mo natin sa. Or maybe kailangan lang gyud ka mo focus sa Brad. Unsa gid akong strength lang yun, anak. Okay. Ana na lang po siguro. Kay baka ang ilahang strength, ang ilang weakness kay imo po ding strength. Na po yung ana. Di ba? Para sa hosting like I said, di ba? Masuya ko maminaw excuse me, nilang pro voice, nilang quad. Labi fluent kasi sila mag-English, di na ko na kaya. Mga formal na ano. So, ako pa lang daan ako na weakness yun ako na bay. Pero funny man ko. Bisa kung saan nila ma-corny, sorry sa akong mga friends, bayan ako nila. Pag sila mag-joke-joke, pero medyo off man yun, mo ni ako ang strength. So dito ko ni focus sa pagka-komedyante. Maybe nga na ba, pangitaw ni mo, unsa kay tatak, wanitong photography, no? Ana. Dagan man gud kayo, broad kayo ang. Pero siguro, tungod po sa kompetisyon nga daggan kay mo, kana lang yun po. Yani na lang, tanan ni mong picture blur, ana na lang. Para ikaw rin lahi. Ikaw rin lahi. Chay imong report mo ni ma'am, ako bang kuya, yung unique, ikaw mga blur, ginatanan. O ma'am, akong picture clear kayo, miski imong kaugmaon ma'am, makita ni mo. Maybe nga na. Pwede. Because, to end this, ladies and gentlemen, it's okay to, magselos ka or medyo masuya ka. It's okay. Tao rata. Like I said, akong utrohon, depende na sa imong unsay reaction, unsa nimo pag-deal with it. Kay kung nangawat na ka, or nandaot na kag tao, or sabay mo gibuhat, nandaot na ka, or di na maayo imong gibuhat, tungod anang imong jealousy, di na maayo. But kung gimo nimo siyang gimo siyang gi-convert as an inspiration, nga, so na ko nga na, or puhon, makuan na ko na, promise, ma-achieve yun nimo na bay. May mo na, instead nga, for example, na yung nagsigig washing sa mga tubangan, brand new nga sakyanan, maglagot ang ka, kaya ang iyang giwasingan ni, ang tubig ni, adto na dapit sa imong doon. So nagselos din, mamana, sawas, kung kabalo lang ko, gikurakot man ang iyang kwartaan. Iba na yung ano ng mga kon, di ba? True story siguro na. Ayaw na. Ma-inspire ka nga na kay, Kasi ako nabito sa balulang dito po, tama. Napod mi sakyanan, bro. Kagang lagi ito yung auto. Yung ko nga po, na ako'y sakyanan po. Dili po kagang, prayana. So nagka-motor mi. Kita ko mga motor sa una, nakadaw ko grapple si papag motor, naka-brand new mig motor, Honda Wave. Ano lang? Nakapay ito ginahinay nga sakyanan, hantod nga, sige mig pretog surplus. Yung ko nga someday maka-brand new ko. So naka-brand new ko. Burging nga na lang ba? I-convert lang gini mong mindset. I think muna ako agad more on the mindset. So kung natay mga own insecurities na or natay ginaselos or right now natay murag kakasuya ko na ba? Himuan ng inspirasyon. Ang isa lang po daw ginauna kay. Dili ta pa-reflect facing. Oh, yeah. Maybe sa iya dali ra. No. Imuha na perfect timing. Yeah, mo nang ginapuhon. Yeah. Pohon. Na perfect timing. Kaya tama ka. I agree also on that. In that. At that. I agree. On that. On that. I agree on that. Is On that. that. Is that. Is that you? Shall that. I agree shall that. At that. Guba tong reputasyon na nila. Pero mo agree ko ana. Kay dili kung pwede sa iya na dali ra 3 months ra. Maybe say mo 3 months and a half. Kanya-kanya ram ng timing. True. So kanay mong taliba bay, mabot ra ginang panahon. Duda ko Mumata na lang ka pag ana nimo. Hala. Lovely. Uy! Uy, bata. Parang ventilator kay hala jutloggers. Lain man. Daghang salamat guys. Mapada na mi count. It's so yummy. 299 ra ni. Anli. Barag na grill sa tubangan na isabaw diri sa ilalo. Perfect. Daghang salamat. Please join our group sa among Bitok-Bitok podcast group sa Facebook na mga group. Dito ta. Salamat sa inyong tanan sa among sa papaminaw. Labi na nga kitang suki sa mga traffic o kamulog study. Daghang salamat. Juanito, Juan Photo ang iyang Facebook. Sam Sampaina. Open sa karon for date. Kunay mo PM sa mo. Open ka for
Kung lang getting to know each other. Pwede. Depende sa profile pic. Depende. May na maklaro ito. Attorney Drew nga okay ra day siya, di pa day siya mo quit. Abi nung napalabal na sa siyang papa din, yung papa naman yun. Pasaylo akong anak na hindi lang ganyan masulti. Nakalagin ko ba? Wag yun natin yung podcast mga good. Nakalagin ko ba? What's my connection na? Nakita mo yung nag-chismis kay Costa. Kaya di ba naging meeting daw kong papa, di murag, oh my God, murag di siro masulti ni Drew nga muhawa siya. Nga dili na siya happy sa ato sa opisina. Or tungod kay delayed ang mga GO na ba. Kita, Attorney Drew. Si Paulo dia. Pau, kapaminaw ba si Pau kung nasa time? Brad, kakaupaw ka na daw, Brad. Mo pagaling mo pag... Brother, uban-uban din pag may time, ha? Yeah. Kung gusto mo magpa-invite sa inyong mga lugar nga, kung di kami mag-podcast, PM, PM is the key. Okay? In fairness, mubayad mi. Dili ni magpa-XD. Discounted lang. Ang yun naman mo discount. Okay, one way of helping money. Hey! Kaya salamat yung tanan. Bye! Ako namin!